Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thine ears to us, and grant us thy peace. Ang inyong karumabati iksoon na sulod nga bahin mao ang special song ng programa kita karon, divine service ng program sa dili pa mensahe sa puro sa Dios. Niyao na ang giandam nga mensahe sa awit ato karong speaker si Brother Ramel Salongo. Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am lost. To the storm, to the night, lead me on, to the light, take my hand. Precious Lord, let me hold. With my way grows dream, precious Lord, linger near. When my light is all most dark, hear my cry, hear my call. Hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, let me hold. When the darkness appears,
is in the night. Don't sleep in the days past and gone. At the river I stay, bend my feet, hold my hand, take my hand. Precious Lord, let me hold. Precious Lord, take my hand, let me hold, let me stand. I am tired, I am weak, I am low. To the storm, to the light, let me hold. To the light, take my hand. Precious Lord, let me hold. Take my hand, precious Lord, lead me time check. It's 11:17. No? Happy Sabbath, everyone. Salamat kayo sa mensahe sa awit. No? Nagpahinomdom ka na ako kang Pastor Lumungsod. No? Inomdom mo? Yung Pastor Lumungsod nga nagkanta itong awit. Ini? Itong mga karaan din, no? Inomdom. So, gracious Lord, take my hand. So, salamat usab sa nag-awit. And akong gi-welcome dahil ato mga bisita, no? Kauban na po sa buhat si Ma'am Heidi, no? Salamat kayo, nakabalik siya bisita diri. So, atong mga sige nagbisita po diri si Juan, Tuyi, no? Diya, si Julie, akong magulang, ugyang asawa. O sa atong mga kaigsuunan, no? Welcome sa atong second service. And then we also welcome our invisible visitors, no, sa atong sagsag ang mga lingkuranan. So by the way, ang atong mensahe nilintak na karon sa kauntuhon mga kaigsunan, giuluhan kini ang title niini mga kaigsunan. Kinutlo ra pod nako ni, no, sa ako pong napatalinghugan. Then akong gi try to translate sa Bisaya aron nga mas masabtan, but then dili niya ako ma-fully ma-translate siya tanan. So allow me to during the message do na tay mga English nga atong i-sagol, no. I know nga kwan, pero kwan siya sayon ra sabton. So, for the purposes of our discussion, doon na lang ko'y i-define na ito ng mga terminologies na gipanggamit ani nga message. No? The first, gigamit din nga term is kining itawag o the earthly realm. No? Realm. Realm, ang spelling is R-E-A-L-M. No? Ang pag-pronounce na is realm. No? Realm. So realm is comes from the French, no, gikan siya sa French word, word na nagkahulugan siya og kingdom or state, no, or gitawag ni siya og kanang country or empire, no. So daghang meaning daghan pod ang daghan nga kadaghan siya gigamit ng mga kuan, pero
ang kuana ni ang application daghan sad no. Pero dinhi sa kuan sa atong study karon, sa atong discussion sa atong mensahe karon mga kaigsoonan, mag-focus lang ta sa gitawag og heavenly realm no. Napoy gitawag og earthly realm. So napoy tay sa kung gamiton siya sa kuan, napoy gitawag og kanang diya sa realm of dreams no, diya sa diya sa kanang gitawag og kanang kahimtang sa damgo no, o kalibutan sa damgo no. So, di ba? Realm of dreams nakadungog mo na. So napoy gitawag og kanang kalibutan realm sa mga patay. So bro, daghan siya, daghan lagi kayo gigamit. So muna nga din ita mag-focus ta sa earthly realm. Kining atong kalibutan gitawag ni siya earthly realm no. Og kanang gipuy-an sa Ginoo asa man dapit gitawag na siya og kanang heavenly realm no. So another words nga atong i-define diri is dimension. So kinsa may nakabaluan ning dimension. Ang dimension mga kaigsoonan, naghulagway ni siya og usa ka sitwasyon no, naghulagway siya kahimtang. Pero din sa atong kuan naghulagway siya kahimtang or another world no. Ulahi nga kalibutan no, maghisgot ang dimension. Ika nakasulod siya lain dimension. Di ba? Kabang nainomdo mo atong kuan hitabo kang Ellen White. Ellen White, there was a time nga nagmensahe siya. Then sa iyang pagmensahe, ningkalit siya og kanang kastatu no, kanang nastatua siya ba. Nagtindog siya nga wala siya gaginhawa. Badi ay atong time ang iyang espiritu gidala dito sa heavenly realm no, dito sa langit, gidala dito sa heavenly realm. So nisulod siya og laing dimension sa panahon nga siya nagwali no. Ang iyang espiritu gidala sa espiritu sa Ginoo dito sa heavenly realm. So inana aron mas masabtan ato. So adini sa atong mensahe mga kaigsoonan. Time check ko kay basig mo lapas ta pero tugoti lang no, kung duna man ganay paglapas sa oras, inumdumi lang ang tao dili mabuhi sa tinapay lang, diba? Para konsuelo ba. Nanglan mukaon sa dasa pulong sa Ginoo. Kay unya tawtaw mukaon ta sa tinapay. So, two dimension of prayer ato nay paspasan mga kaigsoonan. The first dimension gitawag ni siya o kanang praying from the flesh, no? Pag-ampo diya sa unod-nod nga kahimtang, no? Praying in the earthly realm. And the second dimension, ato nang paspasan, praying from the spirit or praying in the spiritual realm, no? Kanang nag-ampo ka, nanganaa ka sa sulod sa spiritual realm. So, di ba, ganiya, asa man si God, asa nga realm si God? Si God, gitawag siya, naa siya nagpuyo sa gitawag o invisible realm, no? Invisible realm. Ang a supernatural realm no, gisgutan diri supernatural realm. The invisible realm is another way of talking about the supernatural realm as it refers to an unseen part of creation no. Naghisgot ni siya atong mga dili makita nga part sa creation. God of course is in his own is a separate uncreated reality apart from creation, di ba? Kabalo ta nga ang Dios separate siya kay wala siya gibuhat no, siya ang nagabuhat plus apart siya sa creation. So din ito sa first nga realm no. So ang first realm di ba gitawag to siya og earthly realm no. Atong hinumduman mga kaigsoonan, there was a saying nga prayer is the powerful weapons Christian have, di ba? Ang pag-ampo daw mga kaigsoonan usa kini kagamhanan nga hinagiban nga mabatnan sa usa ka gitawag og Kristohanon. Di ba? So, kung hinagiban siya, the more prayer, more power, di ba? So kung the more nga mag-ampo ka, the more nga duna kay power. Pero mahimo lang ni siyang power or gahom sa dihang ang usa ka magtotoo, iya masabtan kung unsa nga gahom ang nagagikan diha sa presensya sa Ginoo diha sa iyang pag-ampo. So muna ang atong tun-an karon mga kaigsoonan. So kining unang hulagway sa kuan, gitawag ni siyang earthly realm, no? Diba? So
Yet so many Christians do not take it seriously, no? Kanang mag-ampo. Daghan kay nga mga Kristohano na dili kay sila seryoso during the time of prayer, no? Wala nila hatagig important ang prayer. Where we can say, where we can truly experience that prayer has been heard, no? Kanang bang ma-experience unta nato kanang ang atong pag-ampo yun, gidungog yun, no? Kaya naidaghan nga mga pag-ampo unsahay mga kaigsunan, na matod pa nila ang ilang pag-ampo, samtang nag-ampo sila, na murang taman na diya sa ceiling, no? Diba? Naidaghan na lang. Nga, murang ang ilang pag-ampo, taman na diya sa atop, wala mulapos dito sa langit. So, muna, kay, wala kay nila tagay o seryoso o importansya ang unsa ka mahinungdanon ka ng mag-ampo ta. So diha sa chapter 1 sa Genesis 26, ang Ginoo naghatag og dominion over all the earth. Diha kang sa atong unang mga ginikanan, di ba? God delegated the divine authority to mankind. So, giving us the supernatural capacity to rule and reign over the world. No? But in order for the man to properly dominion nga gihatag sa Ginoo aron nga ato na ma-properly exercise that God given dominion over the earth, man must operate, no, kinahanglan mag-operate siya from a higher realm, no, dito siya sa higher realm during the time nga siya mag-ampo aron nga ang dominated niya ang kalibutan, no. Pero ang nahitabo karon, di ba? Ang mga sa kalibutan, murag ang mananap, mo na nag-dominate sa tao, madlock naman tas mananap, no? Tungod na kay nakasala sila si Adan ug si Eva, no? So wala pa kasala si Adan ug Eva, na maintain ang ilang dominion over all the living creation of God, no? There is a earth. Tungod kay they have direct communication from God. Sa Isaiah 59:2, ang sala mao na nakapahimulag kanato gikan sa atong Dios, di ba? Isaiah 59:2, no? Verse 2. Sin separated man from God. O diha sa 1 Pedro 3:12, ang sala nakapatago sa iyang naong aron dili siya makadungog sa atong pag-ampo. No, muna ang masasawat yung mga hinungdan, mga kaigsunan. But thank God, no? Pasalamat na sa Ginoo na pinagi kang Jesus Christ, iya kitang gipasiguli. No? Gipasiguli, diba? Ngadto sa Amahan aron ma-maintain nato kanang dominion over the world. So we have to reconnect, no, kinahanglan atong i-reconnect ang atong relationship ngadto sa Ginoo kay nahimulag lagi ta, no, nahimulag ta tungod sa sala. So we have to reconnect ourselves to the presence of God aron mapadayon nga kita makarul og reign over the world. So this is how prayer works, mga kaigsunan. Dine mo come in nga kanang pag-ampo makasulod ka dito sa heavenly realm. So nagiyon dire aron nga ma-address nato, no, ma-address nato during sa atong pag-ampo, ma-address nato atong mga problema. Ang atong problema nga bisan og naa ka sa earthly realm, nag-ampo ka, no, at the time nagiyon dire, we need to have connection and direct communication from supernatural realm. You can still rule and reign over the world. No? Sa diha diay nga mag-ampo ta mga kaigsunan, kunya ang atong pag-ampo, tuwa ta nakasulod sa heavenly realm. No? Nakasulod ta dito sa dimension sa heavenly realm. So ma-maintain na ito ang atong pag-dominion, bisan pa sa atong mga problema, nga niya ta din sa kalibutan. Muna ang buot pasabot diri mga kaigsunan. Og mabuhat lang nimo ni. Og mabuhat lang nato ni mga kaigsunan when you are in God's presence during sa imong pag-ampo. No? Matayan nato ni igsoon, no? Kaya ato maski ako I experience this, no. Naay mga time nag-ampo ko nga murag murag ka nang wala gidungo. Mapila ko ba nga dili ba siya murag wala nila post dito sa langit, no? Murag saman ra sa atop, no? Saman ra sa ceiling. So, nag-iyon dere sa John 3:31, no? John chapter 3 verse 31. Nag-iyon dere sa Bisaya.
ang nagagikan sa taas, labing hataas sa tanan. Oh, nagyan dire. Ang nagagikan sa yuta, iya sa yuta, og nagasulti mahitungod sa yuta. Ang nagagikan sa langit, labing hataas sa tanan. So, ang point dire is, when mag-ampo ka, dayon ang imong pag-ampo, misulod dito sa dimension sa heavenly realm. No? Ang imong ang imong spirit, ang imong body, nakasulod dito sa heavenly realm. Ang imong pag-ampo, dunay kuan, dunay kanang authority. No? Taas ka, no? Labing hataas ka. O bitaw na nga, nag-iskot man to si Brother Warren at yung mga ipang-possess, no? Atong last Sabat, ano? Yadil Sabat. Na mag-ampo ta, kung ang atong pag-ampo, dunay authority, kita mahadlok, no? Bisang pag ang demon na sa imong atubangan. Ano man, kay, naa kay authority, no? Ang imong pag-ampo. Nakakunik ka dito sa heavenly realm. Munang dili, dili basta-basta ang gahom na naa sa imo during the time na mag-ampo ka. This means, no, nagpasabot ni, that when you are in the presence of God, which is far higher than earthly domain, no? Nagpasabot niya kung naa ka dito sa presensya sa Ginoo, madiin, taas siya, no? Higher domain, no? Naas siya dito. You will be able, no? You will be above all troubles. So, yan ang panahon na taas ka sa tanan ng mga problema, ng anean yung kalibutan na. Tadi ang nag-ampo ka niya, ang imong pag-ampo, may sulod dito sa presensya sa Ginoo, no? Mahimo kang labaw sa tanan, no? Sa imong mga problema, dinhi sa mga issues, dinhi sa earthly realms. Bisag unsa nga mga problema nga kasugat nimo diha sa earthly realms, wala kay kabalakaan, ano man, kay taas ka, no, sa tanan ng imong mga problema. Pero ang nahitabo, mga kaigsoonan, no? Ang nahitabo, kasagaran sa mga Kristohanon, ang atong pag-ampo is what we call praying from the flesh. Diba? Nag-ampo ta diha na sa atong unod nun nga kahimtang. It is when a person is actively praying, no? Nagpasabot niya sa diha nga usa ka tawo actively nag-ampo siya, no? Nag-ampo siya. Kita na to, no? Imagine na to, nag-ampo ka. Nag-ampo ka. But their hearts and minds keep wondering about. Ang ilang mga kasing-kasing o ang ilang mga una-una, naglatagaw, no? Wondering about. Nag-ampo ka, pero ang imong una-una, latagaw, no? Wala diha sa imong pag-ampo. Maunay mahitabo, mga kasyonan. Maunay nahitabo o maunay nagkakahitabo karon sa kalibutan. Mauna ang mga tao, makaingon sila nga, ano man to, nag-ampo ko. Pero murag wala, may epekto, di ba? Tungod na, mga kaigsoonan, kay nag-ampo ta diha sa atong gitawag o praying from the flesh. No, naarap ta diha sa atong unod nun nga kahimtang. Ngayon dire, it is when a person is actively praying, but their heart and mind keep wondering about. They are praying, but at the same time, at the same time, spiritually distracted. So, ang ilang nag-ampo sila, pero spiritually distracted ang ilang pag-ampo. No? Dunay na-distract sila ba, no? Lahi ang ilang huna-huna, wala sila diya sa ilang huna-huna. Distracted from the presence of God because their minds keep wandering about. Ha? O ni mga kaigsoonan. So, ang resulta, dili sila makakuha o pultahan o agianan diha sa pagpadayag sa presensya sa Ginoo sa dihang sila nagakampo. Kini nga mga klase sa tao, mga kaigsoonan, magsimba ni sila, no? Pipila na ka mga tuig, balik-balik sa simbahan. Ngayon, wala gihapoy kausaban. Mao ni ang hulagway ining klase sa mga tao nga nag-ampo daw nga diha ra sa itawag og earthly realm, unod nun, no? Kahimtang. Kunya, balik-balik simbahan, then walay kausaban. Ngayon dire. Og moingon sila nga ang ilang pag-ampo walay epekto. Mao na usahay mo ato sila sa prayer meeting, no? Kay kining mo ato kag prayer meeting, nag-ampo kung ko kadiha, no? Di ba? Nag-worship ka, you are worshiping God. Pareha ning gibuhat ato karon, mga kaigsoonan. Ni ata sa simbahan, ni ata diri nag-worship ta si Ginoo. Nag-ampo ta sa Ginoo, di ba? Dayon, pag-abot diri sa simbahan, pag-abot sa prayer meeting, bation ra ka og katulgod, di ba? Have we experienced that, mga kaigsoonan? Ako naka-experience ang kuana. No, dili ta mo dinay na naka-experience na. Pagabot diri bation ra tag katulgon. Ha? Kini tungod kay wala kayo nila na subti
Kung unsa gyud ka importante, mga kaigsoonan, matod padre, sa panahon nga kita mag-ampo. Diha sa presensya sa invisible God. Hinumdumi, mga kaigsoonan, nga sa diha mag-ampo ka, kung ang imong espiritu makasulod dito sa heavenly realm, hinumdumi nga nag-ampo ka atubangan sa presensya sa invisible God. So, nagtulog-tulog ka, naadi ang Ginoo, atubangan imo. So, kung imo nang ma-analyze, kung ato nang ma-analyze, mga kaigsoonan, kung ato nang masabtan pag-ayo, no, dili tayo dapat magtulog-tulog during prayer, during sa kwan, during sa atong pagsimba. Ngayon, kung kinitungod kayo, we treat the things of the Spirit of kinitungod kayo, we treat the things of the Spirit casually, no? Kana kininahitabo ni siya, tungod kay atong gitreat ba, atong gitagad, pagtagad ang mga espiritu nga murag ordinaryo ra kay ba, no? Casually, no? Murag ordinaryo ra kayo. Atong gitagad ang mga espiritu anong butang asama ra sa ordinaryong mga butang. So muna nga atong pagsimba, hinumdumi nga atong pagsimba espirituhanon mga butang. Ba? We are gibasa ka ganiha, no? Unsa gibasa ganiha sa Roma? Kumbali ko pagbasa igsoon. Itong gibasang text ganiha. Kapitulo 12 sa Roma, mga kaigsoonan, ngayon dira, no? Busa, mga igsoon, ipangamuyo ko kaninyo, pinagis sa mga kaluoy sa Diyos, no? Ang hangyo ko yun, no? Si Apostol Paul, no? Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga, ngayon dira, buhi. Dayon, kung saan isa? Balaan, o nahimutan sa Diyos nga mao, ang katarungan nun nga pagsimba. No? Muna, mga kaigsoonan. So, dapat, kung we are in sa simbahan, no? Kinanglan nga magsimba ta, nga katarungan nun ba? No? Tubangan sa Ginoo. Balaan, no? Balaan. Kinangpunon diya sa Ginoo. So, tungod sa panahon sa atong pagampo, wala nato makunik ang atong pagampo dito sa spiritual realm. Muna ang bati untag katulgon, no? Muna mga kaisunan. Muna nga ato ning masabtan karon nganong inanaman atong gibati. Tungod na kay ang atong pagsimba, ang atong pagampo diha sa Ginoo. Wala ta makunik dito, no? Wala ta makasulod sa dimension sa heavenly realm. So muna nga bation ato na. Namdami nga, ang yawa, namatod padre, ang yawa will keeps you feel heavier to pray when God is about to do something in your life. Mo din ay buluhaton din ni Satanas sa mga kaigsoonan. Iya kang tagaan o ganang, ano ba mura, bukat sa imo ang pagampo pa. No? Lagi yung ganyan siya din nga, napay unsahay kayo ka na magampo kayo ni Kabuntag. No? Igisgutan maning nanay ka ng seleksyon na magampo daw galingkod ra, no? Sa to isa, magampo nga patulog aga higdara, no? Nga inyo sinanay nga dili man siro na may sakto. Murag dili gina siya na sakto. Sa ako alam, no? Wala ako kuha sa uban. Pero sa ako masabtan, kung mag-ampo, ta magluhod kita. Kinaitik sumabasa na ang tanang mga tuhod, mga piko, at ubangan sa Ginoo. Luhod ta, no? Pag-ampo, that's a sign of respect nato sa atong Ginoo. Tumunan nga sa mag-ampo sila, murag baliwala lang ba? Higdara. Yan, matod ba dali? Naghuna-huna sila. Sa ilang huna-huna, nga, nakampo na sila. But, nagingon siya dali, but para sa Ginoo, samara nga wala sila magampo. Oh, inam dumi mga kisir, unsa daw? Kung yun na itong kahintang sa pagampo, naghuna-huna ta nga dunggon ka sa Ginoo, pero nagingon dali, but for God, samara nga wala sila magampo. Mao nga sagad sa atong mga pagampo, mga kaigsoonan, wala ni siya epekto at ubangan sa Ginoo. Wala epekto sa atong kinabuhi. Kay nagbuhat sa mga butang sa Ginoo, there is no such thing as neutral ground, hinumdumi mga kaigsoonan. Sa diyang mga lagad na sa Ginoo, nagingon si Ellen White, there is no such thing as neutral ground. Ha? Kung mga lagad na sa Ginoo, dili pwede ng init-init o bugnaw-bugnaw. No? Kalabang, ampo ka. Dasigay ka, pila ka adlaw. Wala po, luya na po ka, no? Unsay gingon sa kwad, pinadayag, no? Laodicean Church,
Unsay kahimtang sa Laodicean Church? Pila niya Revelation 3, no? Chapter 15 to 16 atong basahon, no? Nung dumi mga kaigsoonan nga atubangan sa Ginoo dili ni madawat nga klase sa pagampo. Kana bang unsay init ka? Nya, kay pod bugnaw kayo. Ha? Unsa nana dia? Okay. Nasayod ako, no? Sa imong mga nabuhat. Nga ikaw dili mabugnaw o dili usab, mainit. Kung mabugnaw ka pa unta o mainit, padayon. O kay ikaw, dagaang man. No? Unsa ginang dagaang, init-init, bugnaw-bugnaw ba? Sabi itong init tubig, sa gulan ni mo ganang bugnaw tubig, muna yung dagaang. No? So then, because thou art lukewarm, and neither cold or hot, I will spew. No? Ha? Unsa na spew? Unsa may spilling na? Spew lagi dili sa kuha. Spew. Spew dia, no? Bisaya. Bisaya. Okay, ikaw, dagaang man, lamang, dili, mabugnaw, dili, usap na init, isuka ko ikaw. Gikan sa akong baba. No? Bantay, isuon, no? Bantayanan kayo na itong pagpangalaga, isuon. Mag-ampo, dahil ta kinanglan, doon na yung kainiton, atong pag-ampo. No? Kanang magsimba ta, no? Mag-ampo, makana, kanang niata sa simbahan, nag-ampo ta, no? Nag-worship ta sa Ginoo. Kinanglan, butangan na itong kainiton, no? Atong pag-ampo. Kay dili, madawat sa Ginoo, no? God rebuke the Laodicean people. Ha? Nagingon siya, I will spew you out of my mouth. Igasuka ko ikaw sa akong baba. So muna mga kaigsoonan nga gibadlong sa Ginoo ang Laodicean church, ang Laodicean people, no? Nga mabasa nimo diha sa Revelation. So there was neither fervently righteous, wala gyud, no? Dili kay ano ba? Mga lagad pero unsahay init dasig, no? Pero maabot ang panahon, dili na pod. No? Salamat lang tang Sister MM ganiha nga dasig gyud siya, no? Bisag naay problema, dili kitud siya mo simba daw kay aksyon siya kaluya kay gisulayan gyud ritso diha sa pamilya gud ang leksyon. Sulayan pa siya papa, aksyon talaw, no? Aksyon atlas pero dasig uban sa tabang sa Ginoo, sa Espiritu sa Ginoo. Kumana ang mga kaigsoonan. Mauna siya ang kahimtang sa first dimension of prayer. Ha? Mauna ang kahimtang sa nag-ampo nga diha ra sa unod nun nga kahimtang. No? Ang ilang pag-ampo wala mulahos dito sa heavenly realm. So din ito sa ikaduhang dimension mga kaigsoonan. The time check complementing. Okay. Ikaduhang dimension mga kaigsoonan, gitawag niya sa praying in the spirit. No? Nag-ampo ka diha sa espirituhano na kahimtang. And this kind of prayer, mga kaigsoonan, matod pa rin, mauni ang pag-ampo, the only prayer nga dunggon sa Ginoo. Mauni nga klase nga pag-ampo nga muadto sa presensya sa Ginoo. Mauni nga kahimtang sa diha nga usa ka tawo nga nag-ampo siya physically, no? Siya, nag-ampo siya, makita na to, physically. Matod pa rin. A person is truly, this is when a person is truly immersed and yielded to God's presence during prayer. Ano daw? Ha? Mauni nga klase nga pag-ampo, sa diyan nga usa ka tao, tinuod siya nga na immersed, unsa man ning immersed, ako ning ibasa ang immersed, I-M-M-E-R-S-E-D, nag-ingon din, immersed, involved oneself deeply. Ha? Nag-ingon din, involve oneself deeply in a particular activity or interest. So, na-immerse siya, so na-involve siya dito. Dito yun sa, kwan, sa heavenly realm. Kaya, tagyan pa yun, unyielded, akong ibasa, is surrender. No? O, ni-surrender siya sa, diya sa presensya sa Ginoo. O, diyan ang panahon na, matod pa, kung naakang naning ang kahimtang sa prayer, dili ka ma-distract. No? You are not distracted. Thinking about o kung sa mga kahimtang ni mo din is kalibutan. So, kana nga klase nga pag-ampo, mga kaigsoonan. Muna nga klase nga pag-ampo nga makasure ka, tangi mong pag-ampo, tunggon sa Ginoo. Ha? So, daw? So, kini nga klase nga pag-ampo, this kind of prayer, praying in the spirit, no? Matod pa diri. Muna nga klase nga pag-ampo nga tunggon sa Ginoo. Muabot ni dito sa presensya sa Ginoo. Matod pa diri,
They are just carried away by God's presence, no, during sa ilang pag-ampo. Ha? Carried away. Nakakuan mo ng carried away. Kaya bang didala ka, no? While nag-pray ka in earthly realm, no, dinikas kalibutan, nag-ampo ka, physically, actively praying ka, but your spirit and your mind carried away dito sa presensya sa Ginoo. O ni yung klase ng pag-ampo, mga kaigsoonan, nga dunggon sa Ginoo. Nga naman, ang imong mga pangamoy, ang mga problema, imong gipresentar dito at tubangan sa Ginoo. Ha, matod pa din. Mao ni nga klase nga pag-ampo, diin bisan o nag-ampo ka din sa kalibutan, no? Earthly realm, ma-carried away ka ngadto sa presensya sa Ginoo, ngadto dito sa spiritual realm, nagpuyo. Ha? The believer who pray like this, na ang magtotoo nga nag-ampo sama nini, it might that he physically praying, but his body and spirit will be completely focused on God's presence. Mao din yung mga kaigsoonan, no? Mao din yung kahintang, no? Mao din yung dunggon sa Ginoo. Nga naman, while you are praying, kini nga klase nga pag-ampo, praying in the spirit, samtang ikaw nag-ampo, niya ka sa kalibutan, nag-ampo ka, no? But your body, matod padre, and your mind completely focus on God's presence. No? Imong gibati nga duna ka atubang na imong naa Ginoo sa imong atubangan samtang nag-ampo ka. Mao na nga makasiguro ka mga kaigsoonan nga diha sa imong pag-ampo dunggon yun na sa Ginoo. So kung gusto ka nga usa ka type sa mga sa Christian nga mag-ampo nga sama nini praying in the spirit, matod padre, you must learn how to completely yield, no? Kinahanglan makabalo ka. Unsaon ni mo nga completely yield ka, masurrender ka ang imong spirit, surrender mo ang imong spirit, yield your spirit to God's presence at the time you are praying. Matod pa diri mga isang, no? Sa diha dai nga akong gusto ka maka-experience ka ng nani nga klase pag-ampo, kinahanglan masayod ka, no? Masayad ta kung unsaon nato pag-surrender ang atong espiritu diha sa presensya sa Ginoo during prayer, no? Surrender or matod pa sa hulugan kahulugan sa yield, surrender or give up the control, no? Nindot kay diri ang meaning sa yield, no? Surrender or give up the control, ang imong ang pagkontrolar sa imong kaugalingon ba imong i-give up dito sa Ginoo. Huwag na diyan sa during sa itong pag-ampo, nangyanta, imong pagbuot ang matuman. Diba? Nindot kaya, nice kaya ako na yung madunggan sa gara ni Elder Tutor o ginagamit po ni Karo ni Brother Warren, no, mag-ampo. Amahan na mo, nanaha ka sa mga langit. Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. No, kanang a word, mga kaigsoonan. Muna ako po nang gina-practice po na ako dito sa mong balay. So, nindot kaya na. Kaya mo nang matang sa pag-ampo, nang gitudlo ni Kristo na pag-ampo, di ba? Nga ala nga time atong isurrender ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, presensya sa Ginoo aron na ma-feel na to ang presence sa Ginoo while praying in diri sa earthly realm. Ha? Mo na mga kaigsoonan. So, whenever the person is worshiping, matod pa diri, samtang ang usa ka tawo nag-aampo o nagasimba, your spirit is always be where your mind is. Ito daw. Samtang nagasimba ka, dapat ang imong spirito naa dito kung asa ang imong unahuna. No? Aron nga dili ba mo bulag ba, no? Dili mo bulag. So one reason, no? One reason a believer was distracted during prayer, matutuloy. Usa sa mga rason ngano nga ma-distract man ta during sa atong prayer, do na may distraction, dili ta makafocus. Unsay mga rason mga kaigsoonan, matod pa din nakita niya usa sa mga rason. One reason a believer was distracted during prayer is that while praying or attending a prayer meeting in the church, no, there is a simbahan, samtang nag-attend ka sa pagsimba, no, din simbahan o prayer, nag-attend ka prayer meeting, their minds is thinking on shopping. Ah, unsa daw? Naay mga higayon nga yun ani mahitabo mga kaigsoonan, samtang ang tao nagsimba, ang ilang una-una tuwa sa shopping. Kung dili shopping, unsa pa? Tuwa sa business, tuwa sa mga negosyo. No, while nasa simbahan ang una-una tuwa sa negosyo. While nasa simbahan ang ilang una-una nasa trabaho. While nasa simbahan or while nag-ampo,
Ang ilang una-una, mga estudyante, ito sa eskulahan, naroon ba ko yung assignment? Saka, no? Naroon ba yung activity sa eskulahan? No? For student, etc. Dagan pa mga huna-huna na while nag-ampok ka, while nagsimba ka, you are physically present, but you are spiritually absent. Wala ka diha. Ay mo una, mentally absent. No? Wala. Nakadungog mo na sa what? Nakadungog mo na sa teacher, di ba? Nakadungog mo na sa teacher sa school. Ah, ikaw, you are physically present, but you are mentally absent. Diba? Kadungog na na. Mausod na, diri. Ma-apply din na diri, mga kids. Ngunit ang atong mga pag-ampo sometimes, bili dunggon sa Ginoo. Walay ka nang, wala tayo madawat nga positive result during sa atong pag-ampo. So, nangyong diri nga, so, the result is, instead of worshiping God, no, ang muna ang resulta. Tadi ang yung nana, atong tugutan ng mga kaimtang no, sa pag-ampo. Nangyong diri, instead of worshiping God, we are in spirit and in truth, natin pa diri, kaya mag-ampo, mag-worship tayo, ginawa mag-worship tayo in spirit and in truth, no? So, instead of worshiping God, matod pa diri, you are worshiping in the shopping mall. Ah, okay, ito ang mga una-una dito. Diba? So, imbis nga nag-ampo ka diha, nag-ampo ka, nagsimba ka sa Ginoo, pero ang imong gisimba ang shopping mall. Na naman, kaya ito ang mga una-una dito, natagaw man. O, ito ang imong trabaho, yampo ni mo imong trabaho. Hinumdumi nga, God and Spirit, naging yun diri, sa, you are worshiping whatever your mind is set upon. No? Naging yun diri, you are worshiping whatever your mind is set upon. So, nag-ampo ka kung ang asa yung muna, tuwa ka din, ampo. Di ba? Naging yun si Christ, no? Jesus Christ, Matthew 6:21 ba ito, no? Where your treasure is, there will your heart also. Di ba? So, kung asa yung muna, kung asa yung bahandi, ato ang sabi ito, ang imong kasing-kasing. Muna yung mga kaisunan. Muna yung diferensya. Sa diya nga mag-ampo ka, diyan ang imong una-una, wala diya sa imong pag-ampo. Gasa ang imong kasing-kasing, no? Imong una-una, tuwa sa, imong bahandi, tuwa sa imong kasing-kasing. Muna yun ninyo ni Christ diya sa Matthew 6:21. So, there will your heart also. Proverbs chapter 23, verse 7. For what a man thinking in his heart, so is he. Ha? Lagi yun ito. Kung unsay yun ang una niya sa iyang kasing-kasing, mauusab siya. Ha? So is he. So muna mga kaigsunan, nga importante jud kayo. Sa diya nga mag-ampo ta mga kaigsunan, sa diya nga magsimba ta, no? Dinhi. Sa diya nga matin ka usa ka prayer meeting, kinahanglan nga ang imong una-una, focus, no? Focus diya sa imong pag-ampo, diya sa imong pagsimba. So, dili jud ka mo allow og mga distraction gikan sa imong trabaho, gikan sa imong mga business, gikan sa imong mga eskwela, no? Kung estudyante ka, o uban pa nga mga butang, nga diin makapag-distract sa imong pag-ampo kaya sa Ginoo. No? Muna, importante kayo. But when true believer is worshiping God in spirit and in truth, he or she might be physically present here on earth, matod pa diri, na? Kung ang tinood yun na nag-alagad sa Ginoo, kung nag-alagad siya, nagsimba siya diya sa Espiritu Kamatuoran, he or she might be, matod pa diri, physically present here on earth, no? Sa diyang nagampukan, niya ka diri sa kalibutan, but their actual spirit will be in the very manifest presence of God during prayer. No? Hindot kayo mga kaisunan, no? Sa diyang nga nagampu ka, tinodyo ka nagampu niya, focus ka sa pagampu niya sa Ginoo. Bisan pa ang imong kaugalingon, no? Physical ni mo, na nagampo dito sa earth level, pero ang imong espiritu, tuag yun in the manifest presence of God dito sa heavenly throne. Niini nga kahimtang, matod pa, ang usa ka magtotoo will begin to encounter the manifestation of the presence of God. No? Sadya nga mag-ampo, bitaw ka focus kay Jesus pag-ampo. Bantay kayo ninyong mga kiksunan. No? Sadya, ako nakabantay ko, I don't know sa inyong experience. That in my experience, mga kiksunan, sadya nga nag-ampo ko, sadya ang focus kayo sa pag-ampo, murag na ay mo
Murag mo mubanhod akong tibok lawas. I don't know kung na-experience niyo, murag na ining something is ning sulod or kanang kwan ba murag na espiritu bitaw sa Ginoo nga naa ka na murag gibati nimo ang spirit ang Ginoo na sa imong atubangan. I experience that mga kisuran. I don't know kung na-experience ninyo, pero I know na-experience ninyo. So, inana ang kahimtang ano mga kaigsunan. Nini nga stage, matod pa, ang believer will begin to encounter the manifestation of presence of God. The believer will be transported to heavenly realm. No, matransport ka dito sa heavenly realm. No, during sa prayer. Tungod kay wala siya nag-worship diha sa iyang unod-nun nga kahimtang. No, so wala ka nag-ampo diha lang sa imong unod-nun nga kahimtang. Nag-angpo ka diha sa espirituhan ni mga kahimtang. Ha? Tungkol kaya wala siya nag-worship diha sa iyong unod-nun nga kahimtang. O naa iyang physical body din sa earthly realm, pero ang huna-huna niya nakapokus dito sa spiritual dimension, mga kaigsoonan. Ingon ana ang kahimtang sa tinuod nga nag-ampo. Pero tinuod na ikaw na pag-ampo. No? Inumdumi mga kaigsoonan nga, matod padre, prayer will not bring God down to earth. No, dili ang ginoong mo yatong panaugon din sa kalibutan. But prayer, matod padre, will bring us up to heaven. Ha? Unsa daw? Kita niya ay mo dalhon dito sa langit, sa diyan, saan kita mag-ampo. Ano ba? Gibasa na ako nangita ko sa mga pag-ampo ni David ba? And thank God nga nabasahan ako Psalms 3. No, atong basahon eh. Dini sa Salmo kay si David mga mangkod mga kaigsoonan. Di ba? Nangdumay na si David nga daghan si mga kaaway pero pag-ampo niya. Na siya pag-ampo nga linibo ang mga pukan diya sa imong kiliran, na pulo kalibo sa imong tuong kamot. O kana, di ba? Sa diha nga muasdang siya sa gira, pag-ampo siya sa Ginoo. Linibo ang mapatay alang isa lang ka gasmaga niya. Tungod kay iyang una na kagamhanan niya ang pag-ampo mo na nga nangita ko sa iyo nga muhaom ani nga kuan ba nga nakita na ko nga na tama day no kita mo idalhon dito sa God kay matod pa ni David dire sa Salmo 3 kapitulo 3 versikulo 3 mga kaigsoonan matod pa dire apan ikaw Jehova mao ang taming nga magabuhat kira ko himaya og mag no ba ni tama ba ni 3 ko basa wala niya pa ng text. Kani yun din, pasakaon ko ang akong pag-ampo, no? Yung bilik niya sa tres na. Bangon. Basta diri sa kwan, nabasa na ko nga, pasakaon niya yung pag-ampo. So ang iyang pag-ampo, musaka dito sa heavenly realm, no? So wala lang natunong diri ang text na nato diri nabasa na ko mga kaigsoonan. Dayon dinhi sa kuan magiyon diri at this stage so niani nga stage he will be able to present their case before God, no? Niana ang panahon na ang imong mga problema ma-present nimo atubangan sa Ginoo sa diyang mag-ampo kang niani nga kahimtang. And it will surely be heard og makasure ka nga tubagon jud ni sa Ginoo. Because this is the type of prayer nga gikinanglan sa Ginoo diha sa iyang mga magtutuo. So John 4 verse 24, naging diri, God is spirit and that they that worship him must worship in spirit and in truth. Diba? Ang Ginoo espirito o ang mga magasimba kaniya kinanglan magasimba diha sa espirito o sa kamatuoran. So kung nag-ampo ta unya ang atong mga una-una wala diha na sintro diha sa atong diha sa presensya sa Ginoo wala ta makaampo diha sa kamatuoran mo na itinuod son ha so dapat yun kung mag-ampo ta ang atong pag-ampo naka-focus diha sa presensya sa Ginoo aron nga naka-ampo ta diha sa kamatuoran ano man kay ang Dios espiritu o kamatuoran so if the person is worshiping his mind is wondering no nangyon diri if the person is worshiping and his mind is wondering, no? Kung ang usa ka tawo nag-ampo o nagasimba,
Pero ang iyang una-una, nagalatagaw, matod ba dire, he is not worshiping him in truth. Ha? Wala siya nagasimba o nagaalagad kaniya diha sa kamaturan. O kung magpadayon ka sa pagampo sa ingon ini nga paagi, dili yun ka kakuha og positive result, mga kaigsoonan. Your prayer has no effect, no? Tama na yun niya sa siling, no? Tama na niya sa atop. So when you are praying in the flesh, your prayer is earthly, no? Kung magampo ka diya sa unod-unod nga kahimta, ang imong pagampo is earthly, no? Diya na kalibutan ra. But when you pray in the spirit, your spirit will be transported into the heavenly realm, no? Nga bisan ang imo physical body nga dinhi sa yuta, but your spirit and mind will enter into another dimension dito sa heavenly realm. True prayer, matod pa, take note, matod pa dali. True prayer transport you directly into the heavenly realm, into the manifest presence of Almighty God. No? Ang tinuod yun nga pagampo, mudala ni kanimo dito, no? Sa heavenly realm, into the manifest presence of Almighty God. You will instantly elevated higher than your present circumstances. So sa diyan nga magampo ta, ma-elevate dahi ka, no? Diyan sa imong kahintang karon. Higher than your enemies, and higher than any demonic oppositions and principalities. Nindot kayo ni mga kaigsoonan. Mao din ang katong gisigutan kaniya nga ibraduari, naka-encounter lagi katong mga gipang-poses. So, giampuan, no? Nainomdom lang buko ng giwali ni pastor, kisa itong pastor din eh. Na doon ako na rin giposes ba? Poses. Isog kayo. Na natong pampuin ni pastor. Ato na ang pastor. Pag-abot dito, ginglan. Ikaw, pastor. Naakay kabit. Agi. Pastilan. Yun, no? Yung akatraka ang pastor. Dili, yun, basta-basta. Muna nga, during sa nani, maka-encounter nga, ginaglan nga, pugot yun imong pagampo. Na, make sure nga ang imong kwan, limpyo ka, no? Kay nasayod ang si Satanas, oy, nakaila sa imong pagkatao. No, pwede ka niya pakaulawan niya, tubangan sa mga tao. Kay Satanas, diyan na imong kainkwintro diyan. Posis ganit, no? Posis ang usa ka tao. Dili, basta-basta. Pero kung naa ka ni nga kahimtang, no? Sa diyan, magampo ka ang imong espiritu, ang imong hunahuna, naa sa presensya sa Ginoo. Matod ba diri, you will instantly elevated higher than your present circumstances, higher than your enemies, no? Taas ka pa kaysa imong mga kaaway, and higher than any demonic opposition and principalities. No? Matod pa sa Episo 1:21, no? Si Kristo labaw sa tanang mga pamunuan o pagbulutan o gahom o kaginhoan. Ha? Di ba? Episo 1:21. Si Kristo labaw sa tanang pamunuan o pagbulutan o gahom o kaginhoan. And when you enter into the heavenly realm, sa diyan nga musulod ka dito sa heavenly realm during sa prayer nimo, you share that supreme authority of Christ. Tanaw, sa diyan nga mo magampo ka din ang imong espiritu, musulod dito sa dimension sa heavenly realm, matod ba, you share that supreme authority of Christ. So naking share ka sa authority nga diha kang Kristo. Mao din nga importante kayo nga ato gyud na siya nga mabatna nang klase nga pagampo, mga kaigsoonan. Aron nga atong pagampo, di ba gisgutan nato kaniya, prayer is the most powerful weapons nga iya sa mga Kristiyano. Mao ra man ni atong panlaban, no? Wala tay lain panglaban dinhi sa kalibutan. Ang ato lang pagampo aron mahimo tang gamhanan. Nga naman kay gamhanan ang atong Dios. Kung yan sa diyang magampo ta, mo-share ta the same authority nga naa sa iya ha. Mo din ang nangyayon si Kristo aron mahimo tang usang uban kaniya. No? Episo chapter 2 verse 6, matutuloy, o ibanhaw kita uban kaniya, o ipalingkod kita uban kaniya sa mga lingkuranan, sa mga langit nun nga dapit. No? So daw, sa diyang ibanhaw si Kristo, Episo
Epistle chapter 2 verse 6 matod pa, o gibanhaw kita uban kaniya, o gipalingkod kita uban kaniya sa mga langit noon nga dapit. Remember nga tungod sa sala, gi-considered kita nga patay. Tubangan sa Ginoo. Episodos 1, apan tungod sa grasya sa ug dakong gugma sa Dios, nganhi kanato naluwas ta pinaagi sa pagtuo nato sa gibuhat ni Hesus nga pagluwas kanato. Episodos kapitulo 2 versikulo 5 gotso. During our prayer mga kaigsoonan, atong tuhuan, ha? Tadaw? During our prayer, sa diha mag-ampo ta mga kaigsoonan. Atong tuhuan nga kita nakasulod dito sa langit nung gingharian. O nagalingkod uban kang Kristo o mga muyo kita at ubangan sa Ginoo. So, mao din na ang sikreto mga kaigsoonan. Sa diha mag-ampo ta, atong tuhuan nga uban kang Kristo, tuwa at ubangan sa man, nangamuyo ta. So, buhaton na to na, no? So, ato buhaton, we will not allow distraction during prayer. Atong itugyan ang atong tibuok lawas, kalag og espiritu diha sa atubangan sa Ginoo. And we can assure nga kini nga atong pagampo sigurado nga dunggon sa Ginoo. So prayer is not only talking to God, it is being transported into another dimension. It is accessing super accessing. It is accessing, so naka-access ka, no? Sa supernatural resources dito sa heavenly realm. Ah, nindot kayo mga kaigsoonan, no? So, prayer niya, ang pagampo daw, dili lang nag-asulti ka sa Ginoo, kinanglan matransported ka, no? Matransport ka, maka-adto ka, makasulod ka dito sa another dimension. It is accessing, no? Matod pa, maka-access ka sa supernatural resources. No? Dito ang resources. God is full of resources. Na, siya ang tag-iya sa lang butang. Una ka, kung mag-ampo ta, sigurado madawat ni mo kay kung ang imong pag-ampo, tinud-anay o nakapokus ka sa pag-ampo, naka-access ka sa natural resources ang dito sa heavenly realm. Ha? Uban ang bugos na pag-ampo o pangamuyo sa tanang panahon diha sa Espiritu, Episo 6:18, di ba? Mag-ampo ta diha sa pag-pangamuyo diha sa Espiritu. Kanang mag-ampo, mag-ampo daw ta, you are entering the control room of the universe. Ah, nindot kay mga kaigsoonan, no? Sa diyang mag-ampo ta kanang sa spiritual realm, no? Nakasulod ka dito sa control room of the universe. So don't take it lightly. So dapat dili nato ni siya ang atong pag-ampo, mga atong pagsimba, no? Kay kini pagsimba talaga ampo man ta. Dili nato siya kanang murag simba lang, ampo lang, ha? Don't take it lightly, matod pa. Approach God with reverence. Ba? Inanglan mo duhol tanya sa Ginoo uban sa pagpaubos o pagkataha. Pagkataha. So when you begin to pray from this higher spiritual realm, everything you have addressing, no, matod pa kung magampo ka sa diha sa higher spiritual realm, tanan nga imong gina tuyo, no, imong katuyuan, here on earth must obey your voice, no, because you are operating from above. You have authority of everything below. Ha? Sa diyang mag-ampo ka, you are operating from above, doon na kay authority din sa kalibutan. John 3:31, he who comes from above is above all. Di ba? So when you pray, you are speaking from heaven itself. No? Sa diyang mag-ampo ka, you are speaking from heaven itself. Matod pa diri, where you are positionally seated with Christ. Sa diyang mag-ampo ka, nag-iyon diri, you are speaking from heaven itself. No, nag-ampo nga, murag dure, utarigikan sa langit, mo na nga, ang demon, buka lagi yung gira. Sa diyang mag-ampo ka, you have the authority. Nag-ampo ka nga, imong tingugikan sa langit. Ngayon diri, because you are positionally seated with Christ. So, naglingkod ka uban kang Kristo. Therefore, your voice carry the authority and command of heaven. Ha? Dunay gahom, no? Dinis pagampo. Lucas 10:19. This is why you will never allow yourself to be distracted when you are praying. So, ayaw yun i-allow na ma-distract ka sa imong pagampo during prayer. Guard your prayer, no? Matod pa rin, guard. Bantay itong pagampo. Yeah, your prayer time, no? Sa
kanang mag-ampo ka. Panahon nga ikaw mag-ampo. Vigilantly, matodari. When praying, because it is incredibly serious and solemn time. Kana dai mag-ampo ka, kinahanglan nimo bantayan. Kay kana seryoso na, no? Og solemne nga panahon. When you are entering the heavenly realm during prayer, the enemy will try to disrupt your prayer. So ang kaway gusto na niya nga kwan, i-disrupt na imong pag-ampo. Because he knows what is at stake. No, nasayod ang kaaway, unsay nakataya diha sa realm of spirit when you pray your attentive prayers. Sa imong attentive prayers, well, this kay ang imong pag-ampo, no, kining imong tinud-anay nga pag-ampo, maka-dismantle his operation and overthrow his influence. Pero kung tinud-anay imong pag-ampo, mahadlok ang yawa. Nga naman, kay nasayod siya, unsay nakataya diya sa langit noon nga rin, no? Kaya ang imong pag-ampo, maka-dismantle o maka-overthrow sa iyang impluensya. Santiago 5:16, the prayer of the righteous person has its power. No? Ang pag-ampo sa taong matarong dako o kahimungan. So pray with focus, purity, and faith, not allowing the cares of this world to draw your mind out of the spirit realm. Now, so pray, kinanglan, focus na, uban sa kapatli, pagtuo, faith, not allowing the cares of this world, ayaw i-allow nga kining mga kabalaka aning kalibutan na, maka-draw your mind na mapalayo ang imong muna-una, gikan diha sa spiritual realm. Fix your eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Hebrohanon, di ba? Allow the Holy Spirit to intercede through you. Tuguti nga ang Espiritu sa Ginoo, mo intercede diha sa imo. Sa dihang mahimo kitang Kristohanon. Our spirit has become united with Christ, di ba? Hinungdami sa dihang gidawat nato ang kamaturan, ang atong Espiritu na iusa diha kang Kristo, united with Christ. We become one with Him, no? We become one with Him. 1 Corinthians 6:17. So, ikanalay plus diya, where para makita nila ang mga teksa. Apan ang pakig-ipon sa Ginoo mao'y usa ka espiritu. Sa diyang mag-ampo ta sa during our prayer is not merely our words, no? Matod pa, dili ni ato lang kaugalingon nga words sa diyang mag-ampo ta. Tungod kay ang atong pag-ampo, our prayers are Christ's words, di ba? Inumdumi nga nahiusa ta diya kang Kristo. So sa diyang mag-ampo ta, dili ni ato lang kaugalingon pag-ampo. It is Christ's words. Christ's own authority and power flows through your praying voice. So now, hindi kayo mga kaigsula, no? So diyang mag-ampo dito, ang authority ni Kristo, ang iyang gahong, mo flows diya sa imuha, no? Through your praying voice. Mahimo tang ambassador through which the King of Kings speaks. You are a conduit, no? Kining conduit nga word, mga kaigsunan. Unsa nang conduit nga word sa Bisaya? Ako nang gi-kuad katupid ang kita, mao lang conduit mo nang nakighiusa, no? You are conduit through which the Lion of Judah roars. Your prayer on earth is matodere, your prayers on earth summons the forces of heaven. So now, sa diyang mag-ampo ta, ang atong pag-ampo dinhi sa kalibutan, atong gisumon, atong gi unsan ang sumon sa Bisaya? Gisumonan, gitawag, no? Sumonan, no? Gisumonan, gitawag na to, no? Your prayers on earth summons the forces of heaven. No? Matod pa sa Psalm 91:11, kay siya magasugo sa iyang mga manulunda. Diba? Psalm 91:11. Atong karon, no? Kung nagsumon ba yun sa forces of heaven, kay siya magasugo sa iyang mga manunda sa pagtanaw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Nindot kay mga kaisunan, di ba? Your prayers on earth summons the heavenly forces of heaven. No? John 15:7, kung kamo magapabilin kanako o kang akong mga pulong magapabilin kaninyo. Ah, nindot kay ni pagasulti. John 15:7. Alihog.
No? John 15:7. Kung kamo magapabilin kanako, o ang akong mga pulong magapabilin diha kaninyo. Ask whatever things that you want. Anindot kayo ni nga kung mga kiksunan. Kung kamo pabilin ka lang, kung akong mga sulti, pabilin ka ninyo. Pangayo, kamo bisan unsa na inyong gusto. Ask whatever you want. O kini pagabuhaton diha kaninyo. Kanindot sa pulong sa Ginoo mga kiksunan. Dugang ini sa diyang magampo ta si Jesus, no? Si Jesus Christ is interceding on our behalf, di ba? Sa diyang magampo ta si Kristo di ay nangamuyo pod in our behalf, no? Siya mao ay nangamuyo alang kanato sa diyang magampo ta. Romans 8:34. Si Kristo nangamuyo alang kanato sa diyang kita magampo. Romans 8:26-27, ang Espiritu sab mutabang sa atong mga kaluyahon kay kita dili kahibalong muampo. Basahan gani Romans 8:26-27. Ang Espiritu, tukining atong Espiritu mutabang ni nato, no? Mutabang nato kay kita dili ta mahibalong muampo, no? So ang Espiritu may mutabang nato. Sa inyong usab nga paagi ang Espiritu mutabang kanato diha nga mga magmaluyahon kita kay kita ugod dili man makamaong muampo sa hustong inampuan. Nawa. Ha? Apan ang Espiritu mao ang mahunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang laglom nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. Ha, mga kaigsoonan, mo na ang mahitabo. Kadi ang magampo tadya sa spiritual realm, no? Ang Espiritu mutabang kanato uban ang pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Verse 27, mao tong gisgutan. The Spirit will intercede for the Spirit according to the will of God. Mga kaigsoonan. So in essence, so when we pray, no? So inani, hapit na tama tapos igsoon. Nilapas yung gamay. We are exercising the authoritative words of Christ that abide within you. Sa diyang magampo ka, no? Ang inyong diri, you are exercising the authoritative words of Christ that abide nga nagpuyo diya kanimo. You are releasing the power, no? Sa diyang magampo ka sa spiritual realm. Spirituhan nun na pagampo. Nga nang focus dyan ka, no? Walay distraction. Magsimba ka, walay distraction. Ang yandri, you are releasing His power through your prayers. Mo din ang doon na yung gahom diya sa pagampo. You have Christ Himself interceding for you. Doon ay Kristo nga nangamuyo diya kanimo. Muna nga si David, no? Sa diyang si David naka-experience sa nini. Mga itong balik ko ito si David. Psalm 22:25. Ato ka doon yung masahon. David make a covenant with God in front of the heavenly beings. No? Magiging yung direct. 22. Verse 25. Mahitungod kanimo. Mao ba diya? Mahitungod kanimo, nag-abot ang akong pagdaig diya sa kinatiliwadan sa dako nga katilingban. Ang akong pagatumano ng akong mga panan at tubangan sa mga nangahadlok kaniya. No, di ba? Kini si David, naka-experience ang iyang pag-abo ning abot ko dito sa heaven rin, no? 5-3 days siguro to sa Psalms, no? Atong ganiha katong pasakaon ko ang akong pag-ampo sa ibakwa daw sa 5. Talo 5 versikulo 3. Sakto ba? O Yuba, sa buntag, magapatalinghog ka sa akong tingog. Sa buntag, o dira, muna eh. Dili na ito, 3-3, ganyan. Sa buntag, pasakaon ko. So, ang iyang pagampo, ningsaka dito sa heavenly realm, no? Pasakaon ko ang akong pagampo, nganha, kanimo. Muna ang mga pagampo ni David, mga kaisunan, nindot kayo. No? Every time nga doon na siya ikaway, ako nang nasdam siya gira. Ang iyang inagiban wala nagsalig diya sa espada o sa iyang taming. Asa siya nagsalig? Diya sa pagampo sa Ginoo. Gidungog sa Ginoo yung pagampo. Linibo mga matay sa iyang pagdasmag, no? Isa lang ang pagdasmag ni David. Napulo kalibo mga pukan diya sa imong kilid. Apan kanimo kini dili magaabot.
Salmo 91 na siya. Nabasa. So, minana ka, powerful ang prayer. So, dapat dili na ito ni i-take for granted. Ato ni siyang seryosohon. So, diyan mag-ampo tayo mga kaisyon. Tadaan na ito, dako kayong pagtagad. Labi na ka nang mag-simba ta. No? Diyan mag-simba ta diyan sa espiritu o kamatuoran. Nga naman kay dili basta-basta, no? Atong pag-ampo. You are summoning the forces of heaven. No? Sa diyan mag-ampo ka. Isummoning mo ang forces sa langit. Mga manulunda sa Ginoo, naasay mo ha. No? Gihangyo ni mga manulunda. Naprotektahan ka. While you are in the earthly realm, ang heavenly beings, yung mga forces dito sa heavenly beings, ipadala para pag-protection sa imo ha. Manang yun na ka powerful, mahimong powerful ang imong pag-ampo. Diba? Prayer atong balikon is the powerful weapons Christian have. More prayer, more power. No prayer, no power. Diba? So that's all and God bless everyone. Happy Sabbath.